gabi ka na tong tanan guys. So mag-utan dita karong talbos. Mamo ni ato ang sudan karon gabi una. No, talbos sa kamuti magagbatagpat ni kay gipahaling nako si Princess kay panihapon ta. Manihapon dito nya gikan din mi dito sa moang balay. Galaag-laag mi dito nanguha dayon mi og gulay. Kay moangay mo ni sila gulay. Butang sabaw-sabaw matik na dayon. Impas na lami na ni kaayo, no. So mao ni amo ang sudan karon kagabi una nya mga bata o tuwa to. Nya voice over ta kay naay nag-sounds ang nag-sounds na kontra ni Whitey. So voice over ta kinahanglan jud ta kabalota mo voice over aron maka video gihapon ta. Nya nagilom-hilom naman ko dana kay amo man lagi kay voice over mangyapon so naghagpat ra day tarana nya ato ra day nang gigisa butangan na nato gahos da matik na lami na kayo nya tuyo dayon uwil awa na lupad na ang kanon, no. So mo ni amo ang gulay nya na din ginamos ako'y pagkalami na kayo ng mga bata kusog po ni mga unsa talbos ng kamuti. Salamat po rin sa tanan mga support namo, no. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong mga video, sa simple nga video. Thank you so much. Sa wala nag-skip, thank you so much sa tanan mga support. O Merry Christmas natong tanan o advance Happy New Year. Unya di ay po thank you so much po no sa mga blessings na atong na dawat labi na kang ma'am, kang madam o kang ate. Salamat kayo sa inyong mga tabang na tanan no. Thank you so much jud kayo. Unta tagaan mo sa kabaskog sa panlawas, ipalayo mo sa mga katalagman og more blessings na moabot ninyo no. Ug unta tagaan jud ta sa good health mo jud ning pinaka-importante nga ihatag sa pinaskuhan sa Ginoo nga ato ang madawat sa atong kinabuhi. Bahalag wala tay kwarta basta importante ang good health gid ta permi. Tagaan gid ta niyag maayong kabaskog sa panlawas uban sa ato ang mga pamilya. Okay na kay taan na dako na kay na nga blessings dako na kay na nga pinaskuhan ang kabaskog sa panlawas na ihatag sa Ginoo kanato. So good luck na lang para ugma. Happy New Year na sa tanan. Happy New Year na tong tanan guys. Daghan kayong salamat sa tanan mga blessings na akong nadawat labi sa nag-support nako. Thank you gid kaayong so much. Impus mi ato mo tanan umadik sarap. Adobo din yung talbos. Princess!
A few moments later. Lapay kon mo kon ma. Apa? Pato. Ini adobo. Pako? Ano ko kanang pako. Dani butang do. Tam. Tam. Cellphone. Ali na si tagay si. Ini. Gulay mo sudan, talbos. Talbos rice. Niya, naka-practice na mo? Mana? Ha? Saya ko ugma ba tida? Alas City mo? Libre gid kay si Mama Using kay Nangka. nangka. Sa barangay mo. Nay, premium lugar na. Unsa na karuling na ah? Hmm. Daghan mo ti. Dagang sab. Unsa man imong sudan dito ti? Nambot lang ako ko ulit. Ito ni namuma sa talbos sa. Lima ng pako ba yan? Ng pako. Ano nakuha ka mo tida mo nang pinalit mo niya? Dala mo na niya. Ganyan mo do. Di na ka? Inom tubig. Sunsa yung katagbo ka na luloy? Apa? Pagkato balay. Wala man. Naman din na. Sukay lang taan. Ano ba sinagabaan na ah? Karon ka na ah? Ano ba sinagabaan siguro na ah? Ligo ko na sa ganina. Dato kang pista sa Kabulakan to. Dato. Yung alam ko. Nga. Sa gabi ida ni lukso-lukso. Pag ganit siya kinananaw may ba? Pagkabuntag. Silanat. Painom lang. Basta muldi gid siya agay may gani kaya may gabaan ba dihuyupan isos anhara Ang konfesingan na. Huwag dito huyupi gidagpos ra niya sa yang sinina Kapag ano yung mo? ang kulo Ano yung ba yung talukto na? Ano may bugas na mga isa kila lang din mo? 6 ka kilo? ha paingon Para na. The next day. Ang
buntag di ay. Nya mo anhimi la ang kay amo ang nisi. Pajay-jay ita. Kalutuhan. Kinsa kay nakagaba niya dani. Nay guys, dayon. Ako pinatuan. Wa man di amo pinat. Ay na adik ay. Te! Ayo. Ayo tag pinaskuhan. Dili ay mangayo mig pinaskuhan. Magkanta na lang me. Maayong Pasko. Ay. Ayo Mio si Mio. Do nindot kay iyang uy, nagpakita si Haring Adlaw, guys. Kadagandagan si Jay. Yeah. Ako sa prutas. Okay, nana iyang lansunis. Nya na apo din niya Jay. Unsa na bi? Ala si Mio. Kuy dana butang di, dana bi. Agoy na salamat. Nawa na ang pro. Nati anhi namite. Ay, panguan ko. Happy New Year sa inyong tanan. Yan na tay prutas dani. Nasanat ni Iba ug ni Adan. Agoy ako marang kagahapon imbis nagkuha ko sa marang. Agay nangahinog naman tanan ti. Kaya di pa kay hinog kay para pagka kuan. Dili na kalata kan. Kuhaan po min Marvin gapon so Ginoo ko dagko kayo. Uli din mi diretso kay wa na may nice kay da. Dapat ko ibuwag gani dito sa ilalim ko uno. Oy ti adto ta karon sa kwante. Sa Sa salad. A few moments later. Magluto dito sa pako guys. Luto dito sa pako guys. Itong gikuan mo gapon. Medyo daghan-daghan po siya. Kaya nainit naman ang kala ato na ilunod ang oil. Lunod na itong ako. Sige pa kayo siya. So, lunod na dali na itong pako guys. Ato siyang korawon. Ato kay payang kalaya. Kahoy raday karon na mong likuan guys no. So di ada itong diluto nga pa ko guys. Ato na din siyang takluban. Ay. Okay guys, no kay si mama nang labas sa kwan kay daghan ka mong bulingon. Ya si kuya sa nagkuan siya kamwat. Apil siya sa kanta sa simbahan. Wala itong nagluto guys. Tora si mama guys ng hay-hay na sa nilabhan. Bukal-bukal lang itong pako ato ng kauson. Guys, ato ng haunon. Mga unta! Umana princess? Oh! Oh, ano yan? Daganan na itong sabaw guys, kaganan man si mama mag-higop sa sabaw.
baba anita ah. Na sila, si Loy, si Mother Earth, ug si Charlene. Padong ni sila sa simbahan. Naghuna-huna ko karon halidim rin karon mamada. Magtumunta ko sa ingoog. Agkuhan ko sa... Agkuhan pa mo ko barangay. Ya kanta rin ilala ni guys. Dali na. Dako ra ba kuno premyo da? Ay, agaw makaing atop na may daghang mga bata. Onday ni mama. Panagbo sa pamama. Pamahaw. Nya na ade bulinaw hinatag ni Mother Earth. Og kana ang kinilaw. Unya pod nagbuhat pud siya og tangkong. Oh, siya na nagbuhat kay nagpatulo-tulo lagi ko sa bata. Kuan. Kukuang to ko. Dani dapit bi. Kanya. Tuloy. Ano dani? Alam mo Ay, ta. Ikaw na nagluto ka din. Luto si Princess ako ang kanang pako. Ano ba kaluto mo? kabalo pagluto si Maren digid kabalog luto gid. Ha? Basta may QF kamada. Gal. Palkuan. Naulian na. Kabaan ka. Aha. Kasi Ito ang cool. Wala ka sila na mula dahil sa tinin. Nya. Wala ka na ba kayo? Yeah, thank you so much day ate. Wala man karon kuan di ay. Wa man karon holiday man karon. Di nang buhat yung muog. ayaw dyan eh. Kanda eh. Wala, pasalamat nga ate Bill. Ano sa inyo padala para gatas, pang New Year. Thank you so much. Okay. Kamaon naman si Princess ang luto dahil. Maren di ka dito katunan pagluto ay nasa budiga. Tuyo ay. Nyasi. Nga, barong ka pa. Na pag hapon naman na ah. Mahadto din na sila luloy karon sa kuan. Mahadto karon. Mahadto po ko karon kay kuhaon ako daan. Kung padala ni ate. Thank you so much, Teo, kuya. Salamat kayo. Kinilok ko, lamig yung kinilok. Walang kayo. Wa ko nagdahom tayo kayo ko. Ito. Napo ko. Wa ko magdahom. Na ako na idudon dani ala isa. Bibiron? Udon?
Pwede ang pagluto. Napagpugot mo ko na kampo. Bala. Klaro, gid ka maadtuod na. Hello? Tapa napunta sa mga puti. Hello? Ma? Mm. Ma, apa ni mahimo ato balay ni ma? Himo na bitaw niya. Na. Himo na balay ni. Hindi ta. Nahimo ang sala dyan eh, wala. Mada? Palit na ka sa kwan ma? Maba? Atong washing. Nabaligya na daytong balay ma? Yung sa Bohol ma? Baligya na dayto sa kuan na? Ang balay ba? Agapit na dito ma? Ha? Agapit pa daw mo ila Atelia Jin. Di naman mada. Hapit ka ma? Ay. Ang uban daw siya ma. Si ate. Hindi day si ate ugma. Naasa siya ay tabuon ramada. Ako mo ngay sa agsaba makay. Ag nataraba ko ma. Ma? Pukawa ako si tata katong nagparty ba? Da. Ha? Waga taka katong party. Si party. Ito bang party? No. Emo lang ito ganyan na ita. Dara dayo? Tulay. Dara day. Panghinlok mo dito ko. Para dayo. Ito tumitinggay. Emo balo. Tulay. Princess, ikaw ra din niya kay magtugbong mini Jay. Oh, bala ka dyan, uban ko. Bala ka gid, uban ka gid. Ay, gid ma. Sugot. Ta? Agadto ra mini kuya. Uban ko ma. Bane. Daghang kay kung anong dani? Ay, kamulaga mo ma. Cellphone bit ko ni. Iparong na ma? Ko ano ka Pagluto na pit may kamote. Maura ni amo ipaniod to. Luto na sa tagay sa kamote. Karong nata. Padugay na ka. Tara guys. Dalaan ang kaldero dito apil. Na 100 per 1 minutes. Ang saka na may pa sakto na na.
Di naman init eh. Ibutang na dito guys. Itong kamote guys. Karon sa day kay human naman na sila og lungag sa kamuti. So gidala na pod niya ang cellphone kay mangahoy na pod na silang duha. Kay siya may tinglungag, siya ra pa'y pangahoy. Kay nagkabisi man lagi tag panlaba niya si Loy pod nagtugbong iyang papa nagtrabaho. So silang duha na sila mag laba-laba ay magkuan mangahoy. Kay naglaba-laba man ta. Labadami dabango man ta o din na po na siya. Siya ang nagkaraw-karaw sa cellphone. Yan ni karon. Dani din may mangwa karon sa kuan guys. Nagsaka-saka ka man diya. Manguli na may kay daga naman mong nakuha na ra guys. Amo pa ning bughaon. Og dara si JJ. Nagguyod sa na siya guys. Tara guys, among buha guys. Biskit kaya. Mga tagak na guys.